Gikan mi naligo og suba og nanguha og susu. Pag uli namo nya pag edit na ko sa video na ami nadunggan. Promise guys, dini edited nanibot kini ang balhibo pag edit ani paminawan ninyo tarong. Nindot lagi ang sun. Oo. After na mo panguha og susu kay ni abot mi atong liguanan sa kabayo. So nangaligo na lang pud mi. Lingaw kayong bata. Gigutom jud ko nagtan-aw sa mga susu guys. Ganahan kay mig ngani pero sa dagat lang to. Ipalaming pamangunigod, di pa makaon dayon kay para hinlo. Guys, nasa ni awang-awang daw ang tawag nila ni guys. Makaon sa daw ni pero gabi daghan daw dagko kanya ni sa gabi. Ano daw, mayuhan nila manakop og awang oy. Oo. Oo. Para man din kuan de limango. Gagmay. More sa limango gagmay guys. Lo, wow. Wow. Oh. Ah. Tidak lang sa ta. Napajud ako kayo nga kuan guys oh, suso. So muna yung kaliguanan sa kabayo guys. Dito sa una pero karon wala na. Tao na daw. Ligo pa jud diri. Go. Oh. Basig dai. Napa daw mas lami liguan dito sa ubos guys. So dito ta maligo. Wow! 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 Ay pa. Diri may maligo na sa guys kid. Diri maligo anay kabayo pero karon dili na may kabayo, tao na maligo. Tao nga kuan kabayo. So, manami ka nang kuan og suso mag-swimming sa mi dire. First time na mo dire dito siya. Sound ha? Taob din. Lulubog niyo. Ah. Wala sa basta na. Ah. Kamo ka mo langoy doy. Dili. Mao di ay. So manamig ligo guys ug manas namig panguha og suso pabalik nami kay mga pila ka oras to among gilakwan. So balik na sa nami. Pabalik dito. So basi magabian nami balik. Adi pa mo siguro. Ano mo kuha dito. Oh. Lingaw. Lupa dyan. Mabalik bitaw. More hapit na magabi guys. Nya pagpadong na mug-uli kinakita mi kanang lubing nga naanod so amuan na sang gibunutan kay moy gamito namo pang tuno para sa suso. O di ba di na mi kinahanglan mo palit og lubi kinaara mi nakitaan sa suba. Yun na on pagbunot guys. Wow. Mana jud mi og kuan guys. Na dire among napuwak nga lubi guys. Dire og ang suso. O di ba? Igo namin ano so daghan namig na buhat. Nakakuha pa mig nakapuwak pa mig lubi na nami pang kuan pang sana pang tuno. O asa mo ana. Na dire guys. Tulo ka lubi. Tulo ka lubi among napuwak. Mo ni nakanindot dire sa kuan guys sa Cordelia kay sa Cordelia bisag asa day. Basta kuan bukid kay. Bisag asa ra ka makakaon ra ka. Nindot lagi ang sun. Oo. Paminawan ninyo maayo ang background. Nindot lagi ang sun. Oo. Wa ko kabantay nga mo na dito nahitabo. So pag uli namo kini hapit mi og butong kay gutom mi nya nang manginom sad mi buko juice. Kay uhaw kayo og lakaw nya gutom sad. Mo to pag edit nako guys kay pag tan-aw nako wala pa nako butang background music nganong ngani naman ni nalibaw akong balibo lagi pati sa tangkugo. Ako no di man ko kayo mo tuog may ngani pero ambot lang we. Wala man sa mikiba kung asa to gikan. Kay naa mamistunga sa kasugpanan pero promise nang limbawt bitong balhibo bitaw boy first time jud promise. Botong. Wow.
Busog. Agi, may ganinag pilapil guys. Wa na ko na record. Busog dami sa butong guys. Ug sa sabaw sos. Buhay na siguro nyani taga-adlaw guys. Agi, may pilapil guys. O, diba? Hapit na jubli mo abot. Abot na mi guys. Muna. Amo balay dira guys. Na si Uno lagi saba. Muna mo balay guys. Amakan na mo nga balay. Ay, abot na jud sa balay. Lamingon sa ninamo guys kay after 2 days pa ni siya kanon. Muna yung tanan kuha guys. Tugasan sa namo ni usa lamingon. Muna kita no, is mulabay jud tag mayana nga lugar. Manabi na lang ta kay wala bitaw mawala nato og manabi ta. Sumura to.